igsuon diha sa atong ebanghelyo karon si Jesus iya na gikatandi o gikasab-an una ang mga tao sa mga naso diin iyang gihimo ang kadaghanan sa iyang mga milagro kay siyempre nagpaabot si Jesus nga tungod sa ilang nakita o tungod sa ilang kasinatian adunay mausap sa ilang kinabuhi, adunay mausap sa ilang pagtuo, ilabi na ilang pagtuo sa Dios. O ang kagrabe diha mo nga iyang gikatandi sila sa mga nasod nga sa Daang Testamento, mga grabe o mga dautan nga mga nasod ug matud ni Kristo kung ang ilang gihimo diha sa ilang mga nasod gihimo unta sa maong mga dautan nga mga nasod mausap na ug ang kaayo ana magpabilin hantud karon. Usahay madungog nato sa atong palibot, atong mga silingan, atong mga barkada makaingon kanato nga mas maayo pa kami nga walay simba-simba kay kaninyo. Kay nganuman, kay wala man nila makita ang kausaban, ang kalainan sa atong kinabuhi ug usap ilaha. Murag parehas man ang nagsimba ug ang walay nagsimba, parehas man ang nagtuo sa Dios ug ang wala magtuo sa Dios. Pero kinahanglan nga adunay dakong kausaban. Diha nato kita nga sige og simba, kita nga madungog sa pulong sa Dios, ug labaw sa tanan kita nga madawat kang Kristo diha sa atong kinabuhi pinaagi sa santos nga Eucharistia. Ang presensya ni Kristo sa atong kinabuhi dapat mahimo hinungdan nga adunay kausaban sa atong kinabuhi. O kita usap mamahimo instrumento sa kausaban sa kinabuhi sa uban. Kay adunay gahom diha sa pulong sa Dios nga makausap. Ang maayong balita nga atong madawat matag adlaw diha sa atong pagpaminaw sa mga santos nga misa o sa atong pagdawat kang Kristo sa Eucharistia, unta everyday mo challenge ka nato. Unta everyday magplantsa sa atong kinabuhi. Unta matag adlaw malamdagan kita o kita mahimo mas maayo nga mga tao. Makita nato diha sa kinabuhi sa pipila ka mga santos sa atong simbahan nga ang pulong sa Dios nag-challenge sa ilang kinabuhi. Nahimo kanila nga mga bag-og ng mga tao. Usa kanila mao si San Augustine. Usa ka tao nga nakatilaw sa tanan dautan. Apan isa ka higayon nga siya nakiktakbo sa Dios na usap ang tibuok niyang kinabuhi. Nakagikan na siya sa usa ka makasasala ngadto sa usa ka bantugan nga santos o doktor sa atong simbahan. Mga igsuon ko diha ni Kristo, kita gitawag sa Dios nga mahimo instrumento sa kausaban sa atong pamilya o sa atong katilingban. O kini mahitabo kung kita usap ang pulong sa Dios nga aton nadawat makausap sa atong kinabuhi. Kay matud nila, you cannot give what you don't have. So makahatag lang kita kung unsay naa sa ato Kung ang pulong sa Dios adunay impact sa atong kinabuhi, maisugon usam kita mo paambit ngadto sa uban. Kung ang pulong sa Dios nakausam sa atong kinabuhi, mahimo usta kitang buhing saksi sa kagamhanan sa pulong sa Dios ngadto sa uban. Apan kung ato nadungog, kung ato nadawat, walay nahitabo sa atong kinabuhi, unsaon man nato nga mahimong kitang buhing saksi ngadto sa uban, di na kita maisok nga mo istorya mahitungod kang Kristo kay kita man wala may nahitabo sa atong kinabuhi. Grasya mga igsuon ang atong gikinahanglan aron kita usap mahimong instrumento
o ang pulong nga ato madawat mabuhi sa atong taksa-taksa ka kinabuhi. Kinahanglan nga magampo matag adlaw alang sa grasya. Kinahanglan usab nga magahing kita og kalidad nga panahon nga atong pamalandungan matag adlaw sa pulong sa Dios nga atong nadawat. Mahimo unta kita sama ni Maria nga iyang pamalandungan sa tanan sa kanunay ang pulong sa iyang kasing-kasing ug nahimong gayud siya kahayak ngadto sa kanasuran. Mga igsuon ko diha ni Kristo, unta ng katapusan dili masuko ang Dios sa ato tungod kay wala may nahitabo sa atong kinabuhi sa atong pamilya sa dihang naniabod sa ato ang maayong balita. Kung dili makaingon ang Dios kanato, maayo buutan nga sulugoon kay ang ako mga pulong nahimo o nakausam sa imong kinabuhi ug usap ikaw nahimong panalangin ngadto sa uban. Magampo kita karon nga santos nga misa alang sa grasya o ilabi na si Kristo nga aton dawaton sa atong kinabuhi mahimo usa ka timaan, usa ka dako milagro sa atong kinabuhi nga kita mausap o kita mahimo instrumento sa kausaban sa pamilya o sa atong palibot. Hinaot paunta. Amen.